I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Dong, Maynard, ni Anas mama. Wa pa ka mo Uy, ang bata. Wa na sayang higdaan. Ginoo ko, hay ng bata. Hay si Maynard. Nawa nga akong anak. Nawa si Maynard. Kasi nagkuha sa akong anak. Ang akong anak! Maynard! Maynard, anak ko! Maynard! Ma, usin na ito mo, ha? Ang atong anak, si Maynard, nawa sa kong ibutangan niya. Unsa? Kapano sa mang pagkaitabua? Natug ang bata. Ug daghan naman gud ang atong bulingon maong nanglaba ko. Ubay-ubay gyud ang bulingon. Ug pagkahuman ko og laba, isa ka ko dinhi aron pagsusi sa bata. Pero wa na dinhi ang bata. Wa na sa ako gibutangan niya. Kinuo ko. Wa ka kidnapa ang atong anak. Unsa? Manggawas ta. Mangutana ta sa atong mga silingan kung wa ba sila makakita nga nagdaa sa atong anak. Sige. Tana. Uy, Ginoo ko. Tilma, ang atong anak. Tilma, nagbutaw sa hangin. Ginoo ko! Nganong... Tilma! Tilma, mayo kay naulian ka na. Ang atong anak, Na, naghigda na sa kama. Samuel, nganong naglutaw man ganina ang bata sa hangin. Karon, Tilma. Mutuo ka na ba nga dili ordinaryo nga pagkabata si Maynard? Samuel, Tilma, nausa ka man. Nga luwa man kabukaon. Kaon na. ambot ba, Samuel? Hangtod karon. Dili pa gyud ko makatuo sa akong nakita ganina. Ato na lang yun dawaton nga ingon ana ang atong anak, Tilma. Adunay talagsaong abilidad. Samuel, Unya ko na siya aton kung mudako na siya muna. Mateo, Atong dadon dinhi. Aron bansayon ang iyang gahom. nganong dili naman lang ni mo siya atuon? Kinahanglang karon mo siya atuon ug hangyoon ang iyang pamilya nga dadon ni mo siya dinhi sa Olympia. Og nakasiguro ba kita nga madana to ang iyang mga ginikanan? Mateo, Dili pa sa pagkakaroon muna. Kinahanglan nga makadawat una sila sa ilang anak. Ug makadawat sila nga moabot ang panahon nga mabuwag nila ang ilang anak. ngano ha? Ang pasagda lang una nato. Ug ang panahon ra ang atong agdon. Kung kanus ako moadto og molugsong sa patag dito sa ubos. Mateo, Ginoo ko, isalig na ko nimo ang tanan. Giyahi ang bagong sugo nga tigbantay sa una. Ayaw siya pasagdi. Giyahi ang iyang mga ginikanan nga dili mahug sa daotang daan ang pagkasubayon sa ilang anak. Ihampo ko sa ang iyang mga ginikanan nga magmaligon. Daghan pang mga pagsuway ang moabot sa ilang kinabuhi.
Dili sayon ang ilang sitwasyon karon. Tungod kayon sa sila kaduol sa Ginoo. Mausab kakusog ang tentasyon ug ang dautan nga mobitad kanila paubos. Maong giyahi sila, Diyos ko. Iampo ko ang ilang pagpuyo. Bantayi sila. Oh, pagkanindot sa hangin nga, midapat sa atong panit. Ha? Oo, Samuel. Oh, anak, Minard. Samuel. Ay, misamot og agik ang atong anak. Ay, mikatawa og maayo. Ay, magdali ko og luto kay karong taod-taod maabot na to si Samuel gikan sa trabaho. Oh, Ginoo ko! Maynard! Nakalakaw ang akong anak! Ginoo ko! Nakalakaw ang akong anak! Unsa? Tinuod ka ba, Tilma? Nakalakaw na ang atong anak? O lagi, Samuel. Huwag ko magbakak ni mo. Tinuod ang akong gisulti. O, Ginoo ko. Wow, pagkabuan ang atong anak, pero makalakaw na siya. Dako kayo ang akong kakurat sa diyang nakita ko siya, Samuel. Nga naglakaw. Ay, Tilma. Diyos ko. Unsa man yun ang buot ipasabot ni Ini. Tilma, nga nung wa pa man ka matuog, ha? Ikatuog na. Usa nang orasa, oh. Hambot ba, Samuel? Bisag unsaon ako. Musantop gyud sa akong hunahuna. Magsigi gyud og balik-balik sa akong hunahuna ang nahitabo sa atong anak. Naglibog yun ko. Naglibog ko sa mga panghitabo. Nakapalibog yun kaayo na ako, Samuel. Nagtuo bang ikaw lang ang nalibog? Ingon man usab ako, Tilma. Samuel, ngano ba? Unsa bang pagkahitabo Nganong naamay talagsaong abilidad ang atong anak? Tilma. Samuel, nahadlo ko. Nga tingalig, iyak ini sa dautan. Unsa? Ginoo ko. Dili lang in town, Tilma. Dili lang in town. Uog mga tuta ni Padre Josue. Atong ikonsulta kining apelidad sa atong anak kung anong ingon ini ang nahitabo. Samuel, Tilma, sa manandam ka na ba? o Samuel, human na. Nailisan na usab na ako ang bata. Sige, tana Tilma. Mangadto na ta ni Padre Josue. Tilma, giblisingan ang bata ni Padre. O miingon siya nga kinahanglan ko nga mag-ampo ta aron pagsiguro nga dili iya sa dautan kining atong nakita karon sa atong anak. Og miingon usab si Padre Joshua Samuel nga kinahanglan ko no nga mabunyagan na ang atong anak. Mao lagi. Mao nga karong Domingo ato nang pabunyagan ang bata. Unya, asa man ta og kwarta. Ay, kabalaka ng kwarta, oy. Mangita taog kwarta ron igasto sa bunyag. Samuel.
Asa man ko mangita og kwarta ani. Aron gamito nako aron ipabunyag sa akong anak. Ginoo ko. Ayaw ko pasagdi. Uwa ko'y lahing mahimo ay ni. Hangyoon nako ang among manager. Mo advance ko og kwarta para bunyag sa akong anak karong Domingo. Maynard, anak. Dali na nak, mga unta. Ginoo ko! Pagkadako sa bitin! O gibalikusan si Maynard! Ginoo ko! Usay ako bahato nani! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!